Maayong adlaw mga higala. O salamat nga nakita na usab kita ug makapadayon na usab kita sa atong pagtuon ug diya kita karon sa episode 40. Ug ang atong paghisgutan mahitungod sa tanaman sa Getsemani nga diin didto si Hesus nagampo sa panahon nga wala pa siya magpakamatay. Pan sa dili pa kita mohisgot niini nga tema ato unang balikon ang pipila nga atong ipanagisgutan sa miagi nga episode labi na gid sa homework nga atong gitun-an sa miagi nga pagtuon ang mahitungod sa mga gisulti ni Hesus ug iyang gipanudlo ngadto sa iyang mga tinun-an sa wala pa siya magpakamatay didto sa krus. Sa miagi natong pagtuon atong nahibaw-an ang mahitungod sa katapusang pagpanihapon. Pagpanihapon ni Hesus kauban siyang mga hinigugma nga mga tinun-an sa wala pa siya magpakamatay. Sa pagpanihapon nilang Hesus, gisulti ni Hesus nga si Judas Iscariote ang magbudhi kaniya. Ug maulagi gibuhat ni Judas kay nakigsabot gani siyang daan sa mga parasiyo nga iyang ibaligya kanila si Hesus alang sa 30 kabuok nga silver nga salapi. Ug gikan adto nga ilang panagsabot nangita si Judas ug higayon nga iyang makatugyan si Hesus ngadto sa mga parasiyo. Mga igsuon, ang pagbudhi ni Judas kang Hesus gipropesiya ng daan niya buhaton ni Judas sa mga 1,000 pa katuig sa wala pa gani magpakatao si Hesus. Gipropesiya kini ni Hari David diya sa Salmo kapitulo 41 bersikulo 9 nga bisan kung wala pa si Hesus makatungha dinhi sa kalibutan, bisan kung wala pa masayod silang Hari David kung unsa ang kahimtang, unsa ang ngalan sa manuluwas nga ipaabot dinhi sa kalibutan, daan man gipapropesiya sa Dios nga mao kini ang mahitabo nga si Hesus budhian ni Judas. Adto usab nga gabiuna sa katapusan niya panihapon sa pagsaylo, gihatag ni Hesus ang tulumanon sa pagpikas-pikas sa pan. Ang halangdon nga matag tuig nga kasaulugan sa mga Hudiyo nga mao ang kasaulugan sa pagsaylo, gipulihan ni Hesus sa tulumanon sa pagpikas-pikas sa pan. Ang paghinumdum sa pagluwas sa Dios sa mga Israelita didto sa Ehipto nga nakatago sa luyo sa dugo sa ilang mga karniro, usa ginganlan kadto nga tulumanon sa pagsaylo kay gisayluan ang ilang mga kamagulangang anak, kamagulangang ulipon ug mga mananap didto sa Ehipto. Kini nga kasaulugan gipulihan ni Hesus sa paghinumdum sa insakto nga karniro sa pagsaylo nga mao ang iyang kaugalingon. Si Hesus ang tinuod nga karniro sa pagsaylo ug ang iyang dugo mao ang atong mapinadayunon nga taguanan. Mga igsuon, dili man makadapat kanato ang kapungot sa Dios tungod sa dugo ni Hesus nga giula para kanato. Ikaw ug ako nga nakatuo kang Hesus, makadahom ka nga dili man kasilutanan sa Dios hinuon naa ang dugo ni Hesus nga mao'y nahimo nato nga taming taguanan nga dili gid kita maunsa sa panahon nga silutan sa Dios ang kalibutan. Ug matag magpikas-pikas kita sa pan kay gipulihan ang tulumanon sa pagsaylo, ug mao'y gipuli ni Hesus ang pagpikas-pikas sa pan, ug dili lang kay adto nga mga tinun-an, ug bisan kita nga mga nakatuo. Ug matag magpikas-pikas kita sa pan, gasalo kitang tanan sa pan ug sa bino nga simbolo sa lawas ug dugo ni Hesus nga iyang gibayad aron maluwas kita. Mga igsuon, tumanon nato kini. Kining tulumanon aron dili nato malimtan si Hesus ug ang iyang gibuhat alang kanato. Aron dili nato malimtan kung nganong naluwas kita, kung unsa kamahal ang gibayad ni Hesus para kanato. Ang pan ug ang bino nga atong gagamiton sa panahon sa pagpikas-pikas sa pan, mga simbolo ra nga gapahuna-huna kanato sa iyang lawas ug sa iyang dugo nga gihalad alang sa atong kaluwasan.
Dili sila tinuod nga lawas ug dugo ni Hesus, kundi mga simbolo lang para makatabang kanato sa paghuna-huna sa nahitabo kang Hesus. Sa miagi usab natong pagtuon, nahimbawaan nato nga samtang gapanihapon sila, gapalabuanay ang mga tinun-an ni Hesus. Ug galalis kung kinsa kanila ang labaw. Dili lang kay si Pedro, dili lang kay si Juan o si Santiago, kundi kadtong 12 nga mga tinun-an. Galalis sila kung kinsa ang mahimong labaw. Busa gipakita ni Hesus kanila kung unsa ang insakto nga trabaho sa mga labaw nga pangulo, nga mao ang pag-alagad sa tanan. Ang labaw nga pangulo gapakasulugoon sa tanan ug dili gapangita og dungog ug pagkalabaw. Mga igsuon, mao kini ang insakto nga trabaho sa labaw nga pangulo. Giangkon ni Hesus ang ubos nga katungod isip ulipon ug iyang gihugasan ang mga tiil sa iyang mga tinun-an. Sa kamulong lugar galalis ang mga tinun-an ni Hesus kung kinsa ang mahimong labaw. Si Hesus nagpakita og maayo nga panag-ingnan. Gihugasan niya ang mga tiil sa iyang mga tinun-an ug kini nga klase sa pagkapangulo mao ang ginganlan og servant leadership. Servant leadership. Mga igsuon, mailhan ang mga labaw nga mga pangulo kay permi man nila gaalagaran ang ilang mga karnero. Permi sila gasunod sa panag-ingnan ni Hesus. Dili susama sa mga pangulo ni ini nga kalibutan nga ang kahimtang sa labaw murag moy muhawod o dili gusto nga mupasunod, dinuon kinahanglan niya maoy magpasunod ngadto sa iyang mga gadalon ug dili gani makaalagad sa uban. Apan ang gusto ni Hesus nga itudlo ngadto sa mga pangulo, labaw nga mga pangulo sa matag iglesia, kinahanglan ka magpaka-servant leadership. Mga igsuon, murag lisod nga kahimtang, apan si Hesus gibuhat niya kini nga panag-ingnan. Bisan pa kung siya ang Ginoo, labaw sa tanan, iya ang tanang gahom, siya ang nagbuhat sa kalibutan sa makita o dili makita, si Hesus nagpakasulugoon. Para lang nga makita sa tanan nga musunod kaniya nga mooy angay nga buhaton sa tanan nga mahimo nga pangulo. Ug kini nga sulugoon niya pagkapangulo mo'y kinahanglan nga buhaton sa tanang gayud nga pangulo diha sa iglesia. Magpakasulugoon kita sa tanan. At timanon nato ang mga karnero nga mao ang gipiyal kanato ni Ginoong Hesus. Sa miaging episode usab ng atong mahinumduman, gitagaan ug kamo humor aron atong mahimbaw-an ang uban nga nangahitabo adto nga katapusan nya pagpanihapon nilang Hesus. Ug hisgutan sa nato karon ang uban nga mga punto nga atong nahimbaw-an diha sa atong homework, ilabi na ang atong nangahimbaw-an diha sa libro nga Juan. Kay adunay 5 nga kapitulo diha sa Juan nga atong gipanagtun-an. Gisultihan ni Hesus ang iyang mga tinun-an nga kung patyon siya, isipon nga usa sa mga malinapason. Nganuman, kay sa pagpatay kaniya, giipon gani sa mga kriminal. Sa ato pa, patyon uban sa mga kriminal, ug kini nga mahitabo, gipropesiya gani kini mga 700 ka tuig sa wala pa magpakatao si Hesus sa kalibutan. Usa mga igsoon kung atong mahuna-huna, ang pagbudi ni Judas, 1,000 ka tuig, daan gipropesiya, ug ang gipropesiya nga isipon si Hesus nga usa sa malinapason 700 pa ang labay. Aya kini natuman ang tanan nga gakangahitabo kang Hesus daan man gipropesiya bisan sa wala pa siya makatungha sa kalibutan. Mga igsoon kinahanglan niya matuman kini kay gipropesiya man daan. Ug sa unahan niya mga episode atong makita nga natuman gayud kini nga propesiya ni propeta Isaias
sama sa mabasa nato sa Isaias kapitulo 53 bersikulo 12. Ug dugang pa, gisultihan pa ni Hesus ang iyang mga tinun-an nga kinahanglan maghinigugmaay sila, kay pinaagi sa ilang paghinigugmaay masayod ang mga tawo nga mga tinun-an sila ni Hesus. Ginganlan kini ni Hesus og bag-o nga sugo. Ug kini nga sugo mahitungod sa paghinigugmaay alang sa tanan nga nangaluwas, alang sa tanan gayud nga mga tumutuo ni Hesus. Kinahanglan nga maghinigugmaay kita. Mga igsoon, kung atong mabasa diya sa Juan kapitulo 13, 34 hangtod sa 35, ipasabot dinhi nga maghinigugmaay kamo ug tungod niini mahibaluan nga kamo akong mga tinun-an. Mahibalo ang daghan ang tibuok kalibutan kung maoy ikinabuhi sa mga tumutuo paghinigugmaay, makaingon gid sila nga mga tinun-an sila ni Hesus. Giingnan pa ni Hesus ang iyang mga tinun-an nga kung makabalik na siya sa langit, mag-andam siya og dapit alang kanato. Dito sa puy-anan sa iyang amahan, usa kini kalangitnon nga syudad, dako og bantugan ug luag kaayo, ug dinhi niining syudara naay dapit alang sa tanan gayud nga mga tumutuo ni Hesus. Adunay dapit alang kanimo kung nakatuo ka na makasyur ka nga naay dapit alang kanimo didto ug aduna usay dapit alang kanako. Mga igsuon, nindot ug patsada ang saad ni Hesus sa matag usa kanato. Sa unahan niya panahon, kining kalibutan niya atong gapuy-an karon, hanahon man ni Hesus ug hanahon pa niya ang kalangitan nga atong gakakita karon. Ug naay bag-o nga kalibutan, ug naay bag-o nga kalangitan nga iyang ipuli. Unya ipakanaog ni Hesus kini nga bag-o nga syudad gikan sa langit ug iyang ibutang diha sa bag-o nga kalibutan. Ug mahimo kini nga syudad nga atong pinuy-anan hangtod sa kahangturan. Kung gusto ka mobasa mahitungod niini, mabasa nimo sa Gipadayag kapitulo 21. Supra kaluag ug hayag gani ang iyang sukod 2,400 kilometro. Ang iyang kahabugon, ang iyang kalapdon ug ang iyang gitas-on. Mga igsuon, mao kini ang gisaad ni Hesus nga atong pinuy-anan sa unahan nga panahon. Dugang pa, misulti si Hesus nga siya ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kung atong may numduman si Tomas, maingon si Hesus sa iyang mga tinun-an niya, dili sila makaadto sa iyang adtuan. Ug miingon pa siya nga muandam siya sa lawak o pinuy-anan, ay ha siya mubalik ngadto sa iyang mga tinun-an. Si Tomas miingon gani kang Hesus nga wala kami masayod kung asa ka padulong. Wala usab kami masayod kung asa ang dalan. Busa miprangkas si Hesus ngadto kanila nga siya ang dalan. Siya ang kamatuoran ug ang kinabuhi, ug misulti si Hesus nga walay bisan kinsa nga makaadto sa iyang amahan. Gawas lang kung muagi kaniya. Kung dili sila muagi kang Hesus, dili man sila makaadto sa amahan. Ang pagtuo kang Hesus mo'y bugtong paagi aron maluwas ang tao ug aron makaadto sa langit. Walay lain niya paagi. Giingnan pa ni Hesus si Filipe nga ang nakakita kaniya nakakita usab sa amahan. Kay si Filipe nasayra nato nga usa siya ka maduha-duhaon nga tinun-an. Gani giingnan pa niya si Hesus nga ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Usa si Hesus miingon nga nakakita kanako nakakita usab sa amahan. Ang usa ka ngalan ni Hesus mga igsuon mao ang amahan nga walay katapusan. Ug ang nakakita kang Hesus nakakita usab sa Dios nga amahan. Itong mabasa sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 6 nga mao kana ang usa ka ngalan ni Hesus. Trinity ang Dios, usa ato pa, usa apan tulo. Ang Dios nga amahan,
Dios nga anak ug ang balaang espiritu. Tulo sila apan usa. Ang nakakita kang Hesus, nakakita usab sa Dios nga Amahan. Ug giingnan pa ni Hesus ang iyang mga tinun-an nga kung makabalik na siya didto sa iyang amahan, mangayo siya sa amahan nga hatagan ang mga tinun-an sa balaang espiritu. Mga igsuon, ang balaang espiritu importante kaayo. Wala lang kay si Hesus mibiya ngadto sa iyang mga tinun-an ug balik ngadto sa langit, apan misulti gani siya diya sa 1 Kapitulo 15 nga mas maayo nga mobiya ako kaninyo kay kung dili man mukanaog ang inyong manlalaban nga mao ang balaan nga espiritu. Mukanaog ang balaang espiritu ug mupunsad ug mupuyo diya sa lawas sa mga tumutuo. Ug natuman lagi kini diya sa adlaw sa Pentecostes nga mao ang ika-50 ka adlaw gikan sa pagkabanhaw ni Hesus. Kay dinhi nga adlaw gipakanaog sa Dios nga Amahan ang balaang espiritu ngadto sa mga lawas sa matag usa ka mga naluwas ug atong mabasa ang mahitungod ni ini diya sa Buhat Kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 4. Diha sa Kapitulo 16 sa Juan, gisaad ni Hesus ang balaang espiritu nga mukunsad ug mupuyo diya sa mga lawas sa mga tumutuo. Ug dinhi sa Buhat Kapitulo 2 mao ang pagkatuman. Gani kung atong mabasa diya sa Buhat Kapitulo 2, masayra nato nga mikunsad ang balaang espiritu daw kalayo urmag mga dila ug nagtagsa-tagsa nagtugdon sa ilang mga ulo. Ug mo'y gipakasimboluhan niya mao ang balaang espiritu. Nakaron nga atong panahon, ang bisan kinsa nga motuo kang Hesus, diretso man magpuyo diya kaniya ang balaang espiritu. Sa takna gayud sa iyang pagtuo, dili kinahanglan nga hulatan pa. Kung dili, oras nga makatuo ka kang Hesus, diretso man mupuyo ang balaang espiritu. Diretso mahitabo bisan kung wala kay nabatian ug wala mo'y nakita nga timailhan nga sama sa mabasa sa Buhat Kapitulo 2. Dili kinahanglan ang timailhan ug dili kinahanglan nga naatay mabatian ay hata makaingon nga gipuy-an tagbalaan ni espiritu. Ug bisan kanus-a, dili mo biya ang balaang espiritu gikan sa mga lawas sa mga tawo nga mituo kang Hesus nga ilang manluluwas. Ug walay bisan kinsa nga makaabog sa balaang espiritu gikan sa ilang lawas o sa ilang kinabuhi. Pananglitan, muabot ang panahon nga muingon ka nga ang balaang espiritu mubiya para kanimo, gusto ka mo palayo ngadto kang Hesus ug ang balaang espiritu imong hinginlan, papahawa nimo sa imong lawas na dili kini mahitabo. Kay walay bisan kinsa nga makaabog sa balaang espiritu oras nga mopuyo diya sa lawas sa mga tumutuo. Ang balaang espiritu mga igsuon mo'y gatudlo, mao'y gagiya kanato nga mga naluwas. Gasultihan kita niya diya sa atong mga kasing-kasing kung unsay angay natong buhaton. Mao'y kahimtang nato nga mga tumutuo. Busa gipapuyo ni Hesus ang balaang espiritu sa atong mga lawas, mao'y giya, mao'y gatudlo. Kadili kita kabalo magkinabuhi sa Dios nun. Dili kita kabalo kung unsa ang pagsunod kang Hesus. Busa gibutang niya sa atong mga lawas ang balaan niya espiritu. Gani diha sa atong mga kasing-kasing gasultihan kita niya. Kung naa kita sa mga problema, gahupayan kita niya. O kung naa kita sa mga kalisdanan, gahupayan kita niya. Galigunon kita niya. Mga igsuon, basin nakasulay ka. Nga naay mga panahon nga luya kita, basin usahay gani makaingunta nga murag dili nato makaya ang paglahutay, ang pagsunod kang Hesus, pagkinabuhi, paglahutay ni ini nga kalibutana. Mga igsuon, naay tingog nga mugiya o muingon ka nimo kung unsay maayo nimo nga buhaton. Mao kana ang balaan nga espiritu. Gisilyuhan kita diha sa lawas ni Hesus, pinaagi sa pagpapuyo sa balaang espiritu
kanato. Ug bisan kanusa dili kita makalingkawas gikan sa lawas ni Kristo, ug bisan kanusa dili kita makalayas kang Hesus. Bisan unsay mahitabo dili kita makalayas kang Hesus. Ipasidan-an pod ni Hesus ang iyang mga tinun-an nga hinginlan sila sa mga Hudiyo gikan sa ilang mga sinaguga. Ug patyon gani tungod sa ilang pagtuo kaniya. Ug mga igsuon dinhi nga panahona sa pagsulti ni Hesus nga mao'y mahitabo sa iyang mga tinun-an. Human si Hesus mapatay, dayon 3 ka adlaw ang milabay, nabanhaw, ang mga tinun-an ni Hesus gipang lakag, gipang hunting hangtod gani nga gipamatay. Ug daghan ang ilang naagian. Gawas lang kang Apostol Juan. Si Apostol Juan namatay lang sa normal nga kamatayon tungod sa iyang pagkatigulang. Wala man siya maputlan og ulo. Wala sad siya gi lansang sa krus nga tinuod hinuon. Namatay siya sa iyang pagkatigulang sa pag-alagad kang Hesus. Mga igsuon bisan karon nga panahona, ang tanan nga gaalagad kang Hesus makadahom gyud ug daghang mga kalisdanan ug maigo gyud sa kapungog ni Satanas. Moy atong timan-an, kita nga mga Kristohanon o kita nga mga tumutuo ni Hesus, dili lugar nato ibutang sa atong una-una nga karon nga naluwasta sa tanan niya pag-antos dinhi sa kalibutan. Karon nga naluwasta sa tanan niya mga kinahanglanon sa kalibutan. Kay naay uban nga mga tawo nga ilang ipakasayop kini nga hunahuna nga kung naluwas ang tao wala na yung mga problema pa pero sayop kini. Kay ang giingon ni Hesus, ang gasunod sa iya kinahanglan nga lutuson gayud. Kontrahon ka ni ini nga kalibutan ug dili nimo ka na ikatingala kay ngano si Hesus mo'y gibuhat sa kalibutan sa iya. Busa dili ka makadahom kung gasunod ka kang Hesus, kung unsay nahitabo kang Hesus, kung unsay gibuhat nila kang Hesus, mauusab ang mahitabo kanimo. Upadayon pa kita sa atong pagtuon kung unsa ang sunod nga nahitabo, pagbiya nilang Hesus gikan adto nga katapusan nga panihapon. Gikan sa pagpanihapon, giingnan niya si Judas nga buhata ang gusto nimo buhaton ug mipadulong sila dito sa tanaman sa Getsemani. Ug atong basahon karon kung unsa ang nahitabo dito. Basa kita sa Mateo kapitulo 26, versikulo 31 hangtod sa 35. Unya si Hesus miingon kanila, karong gabi una, kamong tanan mamiya tungod kanako. Kay nasulat kini, ampako nako ang tigbantay ug magkatibulaag ang mga karnero sa panon. Sa atong padaan gisulti ni Hesus nga ang iyang mga tinun-an mamiya kaniya ni ini nga gabi una. Apan human ako mabanhaw, muuna ako kaninyo ngadto sa Galilea. Daan gisulti ni Hesus, human siya mabanhaw sa 3 ka adlaw, muuna siya kanila dito sa Galilea. Si Pedro miingon kaniya, bisan pa kun mamiya silang tanan tungod kanimo, dili gayud ako mobiya. Ingon ni Pedro, kay misulti si Hesus nga ang tanan niya mga tinun-an mubiya, mutalikod, kaniya ni ini nga gabi una. Busa si Pedro miprangka, nga bisan pa kung silang tanan, mamiya kanimo, ako, dili gayud mabiya. Si Hesus miingon kaniya, sa pagkatinuod, sultihan ko ikaw, mo'y prangka niya kang Pedro. Ni ini gayong gabi una, sa dili pa mutugtugaok ang manok, ilimod nimo ako sa makatulog. Sa ato pa, si Hesus nga nasayod sa unahan, si Hesus nga nagsulti ngadto sa iyang mga tinun-an, ug si Pedro nga dili mudawat, nga maoy mahitabo kaniya, misulti gani si Hesus nga sa dili pa mutugtugaok ang manok, katulunan niya ilimod si Hesus. Si Pedro miingon pagayid, miingon kaniya, bisan pa kung gikinahanglan nga mamatay ako, uban kanimo, dili ko gayud ikaw ilimod,
Hugot gyud ang iyang pagbalibad sa kung unsa ang gisulti ni Hesus para kaniya. Ug mauusab kana ang gisulti sa tanan nga mga tinun-an. Dili lang kay si Pedro, kundi ang uban usab nga mga tinun-an miprangka nga misulti kang Hesus nga dili gayud kami mubiya kanimo bisan pa kung patyon kami. Sa ato pa, dinhi nga bersikulo, gisulti pag-usab ni Hesus sa iyang mga tinun-an nga silang tanan mubiya gikan kaniya. Mudagan sila adto gayud nga gabhi una. Pagsulti ni Hesus niini, ditso gisupak ni Pedro. Ug nagsaad siya nga bisan kung patyon, dili gayud siya mubiya kang Hesus. Bisan pa kung mubiya ang tanan niyang kauban, si Pedro miingon nga dili gid ako mubiya diya kanimo. Apan gitubag ni Hesus nga mas samot kaysa pagbiya ang buhaton ni Pedro adto nga gabi una. Kaysa dili pa mutugtugaok ang manok, makatulunan niya ilimod. Ug unya miingon ang tanan nga mga tinun-an sama sa gisulti ni Pedro nga bisan kung patyon sila, dili gayud sila mubiya kang Hesus. Mga igsuon dinhi usab ni ining mga bersikulo. Gisultihan sila pag-usab ni Hesus nga mabanhaw siya gikan sa mga patay, ug human siya mabanhaw, muuna siya kanila didto sa Galilea. Napangutana, unsa kaha? Biyaan ba ni Pedro si Hesus? Ilimod ba ka niya si Hesus? Adto nga gabi una, sa sama nga gisulting daan ni Hesus nga mahitabo kaniya. Atong mahimbaw-an karon sa atong pagpadayon. Basahon nato ang Mateo kapitulo 26, bersikulo 36 hangtod sa 46. Unya, miadto si Hesus uban sa iyang mga tinun-an sa usa ka dapit nga ginganlan og Getsemani. Ug siya miingon kanila, panglingkod kamo dinhi samtang adto ako sa unahan aron magampo. Ug iyang gidala sila si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedeo nga si Juan ug si Santiago. Ug siya misugod sa pagbati ug kaguol ug kabalisa. Ug siya miingon kanila, ang akong kasing-kasing natugob sa kasubo nga ikamatay. Pabilin kamo dinhi ug pagtukaw uban kanako. Ug si Hesus mipadayon dito sa unahan para sa pagampo. Ngadto sa amahan, ug ang iyang kasing-kasing gabati na og sobra nga kaguol. Sobra nga pag-antos nga halos gani ikamatay niya. Ug sa nakalakaw siya sa unahan og yutay, siya mihapa og nagampo. Amahan ko, kung mahimo isaylo kanako kining kupa. Apan dili sumala sa akong pagbuot, kung dili sa imo. Mao kini ang iyang hangyo, mao kini ang iyang ampo ngadto sa iyang amahan niya. Kung mahimo pa, kung naapay lain niya paagi, nga dili siya magantos o dili siya makaagi niini nga sobra nga kasakit, kung mahimo ipalikay siya. Apan misulti si Hesus nga dili matuman ang iyang pagbuot, kung dili ang pagbuot sa Dios nga Amahan. Ug miadto siya sa mga tinun-an, ug iyang nakita sila nga nangatulog, ug siya miingon kang Pedro, dili ba di ay kamo makatukaw sulod sa usa ka takna uban kanako? Iyang naabtan silang Pedro, si Juan ug si Santiago nga nakatulog. Pagtukaw ug pagampo kamo aron dili kamo mahisulod ngadto sa pagsulay. Sapagkat tinuod matinguhaon ang espiritu apan luya ang lawas. Ug sa ikaduhang higayon, milakaw siya ug nagampo nga nag-ingon, amahan ko, kung dili man mahimo nga musaylo kini, gawas kun akong imnon matuman ang imong kabubuton. Ug miadto siya pag-usab sa iyang mga tinun-an. Ug iyang nakita sila nga nangatulog kay nagbugat man ang ilang mga mata. Sa ikaduha kay gayon, pagbalik ni Hesus, mao gihapon ang nahitabo. Ang iyang mga tinun-an gay gisultihan niya nga magtukaw sila karon nangatulog na usab. Busa mibiya sila kanila ug milakaw ug nagampo sa ikatulong higayon nga nagsulti sa maong gihapon mga pulong. Kung naay lain niya paagi, isaylo kining kupa nga akong gabation.
Apan misulti si Jesus nga dili ang iya mo'y matuman kung dili ang kabubuton sa iyang amahan. Unya miadto siya sa mga tinun-an ug miingon kanila, nangatulog pa ba gihapon kamo ug na mahulay? Tan-awa, ang takna duol na ug ang anak sa tao itugyan na ngadto sa mga kamot sa mga makasasala. Bangon kamo ug manglakaw na kita. Tan-awa, anian na sa duol ang magbudhi kanako. So sa ato pa, si Judas nga gikan sa ilang pagpanihapon milakaw karon nakabalik na. O misulti gani si Jesus nga naa na, nahiabot na dinhi sa tanaman sa Getsemani. Sa ato pa, ato ning balikon niya bersikulo, giuban ni Jesus ang iyang mga tinun-an paingon sa tanaman sa Getsemani. Kung pagawas ka sa syudad nga Jerusalem, mulubsong ka agi sa usa ka bakilid ug unya mutungas ug makaabot ka dayon sa tanaman sa Getsemani. Duol-duol ra og didto mipaingon silang Hesus. Ug sa ilang pag-abot sa Getsemani, grabe ang gibati ni Hesus nga pagkalibog ug hilabihang pagkasubo nga murag ikamatay niya. Kaguol nga dili masukod, pag-antusa nga wala gay makaparihas. Mo'y gibati ni Hesus. Ug giuban ni Hesus si Pedro, si Juan ug si Santiago nga katong galalisa kung kinsa ang mahimong labaw. Naasad si Pedro nga dili gusto, dili mo dawat nga mubiya siya kang Hesus, makikamatay gani siya, di ba? Giuban niya dito sa Getsemani. Ug diya sa distansya gamay, gikan sa ubang mga tinuduan. Ug gipahulat sila ni Hesus ug mipadayon siya sa unahan ug mihapa tungod sa iyang kaguol ug nakisulti ngadto sa iyang amahan. Si Hesus naghangyo sa iyang amahan niya kung mahimo, isaylo kaniya ang kupa nga hapit na niya bation. Sa ato pa, kung naay paagi nga dili siya kinahanglan moagi niini nga kamatayon, ipalikay unta siya. Ipalikay unta siya sa pagpas-an sa tanang mga sala ug sa pag-antos diha sa krus. Kung naay lain niya paagi, katulo kini iampo ni Hesus ngadto sa iyang amahan. Panmisulti siya nga dili ang iya mao'y matuman. Nahimbawan ng daan ni Hesus ang tanan nga hapit na makadapat kaniya, kay nakabalo siya sa unahan. Iya nang gabation ang unahan pa niyang bation. Nasayod siya nga pipila na lang katakna, maganto siya, laparuhon, ludan, sumbagon, biay-biayon ug hangtod nga ilansang sa krus. Nabati na niya kini ug maoy iyang gikahadlo ug gikaguol pag-ayo. Mga igsoon, sa wala pa buhatan ni Hesus ang kalibutan, diya sa pagpangbuhat niya sa sinugdanan, siya mo'y nagbuhat sa kahayag, sa tubig, gidala niya dito sa kawanangan, sa adlaw, sa bulan, sa mga mananap, hangtod niya ang tao, gani bisan sa mga talamnon, nasayod man si Hesus nga usa sa kahoy nga iyang gibuhat sa pagpangbuhat niya sa sinugdanan, mausab ang iyang mahigdaan. Nasayod siya niini, nakasabot siya niini ug nasayod siyang daan niya moabot kay kini nga gabi una. Apan nakabalo si Hesus nga walay laing paagi. Kinahanglan nga bayran ang sala pinaagi sa iyang kamatayon. Busa miingon siya ngadto sa iyang amahan nga maoy matuman ang kabubuton sa amahan. Dili ang iya. Ang utang ni Adan ug ni Eva nga kamatayon gatinglo na kang Hesus. Ug diya sa sinulat ni Lucas atong mabasa nga samtang gahapa pa si Hesus didto sa Getsemani at tubangan sa iyang amahan, ang iyang singot sama sa dagkong tulo sa dugo nga nangatagak iya sa yuta. Sobra nga kasakit ang iyang gabation nga murag ikamatay lagi niya. Ug diha usab sa Lucas kapitulo 22 bersikulo 43 atong mabasa nga adunay anghel nga nanao gikan sa langit ug iyang gilig-on si Hesus ug pagkahuman adto nakaabot na si Judas Iscariote uban sa mga gwardiya ug mga sundalo gikan sa templo.
Busa gipangpukaw ni Hesus silang Pedro. Ug giingnan niya sila nga ania na ang magbudhi kanako. Daan gani nadawat ni Judas ang 30 ka buok nga silver nga bayad sa iyang pagbudhi. Sa wala pa manihapon ang 12 kauban ni Hesus sa panihapon sa pagsaylo. Daan man niyang nadawat ug gapangita siya gigayon kung kanus ang insakto nga makatugyan niya si Hesus. Mubasa kita sa Mateo kapitulo 26, bersikulo 47 hangtod sa 56 sa sunod nga nahitabo. Samtang nagsulti pa siya, miabot si Judas ang magbudhi kaniya. Usa sa 12 uban sa usa ka dakong panon sa katawhan nga sangkap sa mga espada ug mga puspos. Sila gikan sa mga pangulong pari ug sa mga kadagkuan sa katawhan. Ug ang mabudhion mihatag kanila og ilhanan nga nag-ingon, ang akong halukan mao kana siya. Dakpa ninyo siya. Maoy sulti ni Judas ngadto sa mga pangulong pari ug sa mga gwardya nga modakop kang Hesus. Ug siya miduol dayon kang Hesus umingon kaniya, kumusta magtutudlo? Ug siya mihalok kang Hesus. Apan si Hesus miingon kaniya, higala, buhata ang imong tuyo. Ug miduol sila ug ilang gigunitan ug gidakop siya. Ug dihay usa sa mga kauban ni Hesus nga mibakyaw sa iyang kamot aron sa paglanit sa iyang espada ug iyang gitigbas ang ulipon sa labang pangulong pari ug naputol ang iyang usa kadalunggan. Mo'y gibuhat ni Pedro dinhi. Sa ato pa pagdakop kang Hesus, dito siya milanit sa espada ug ang dalunggan sa ulipon sa labang pangulong pari na naputol man. Ug si Hesus miingon kaniya, iuli sa sakuban ang imong espada. Kay ang tanang mugamit sa espada, mamatay sa espada. Naghuna-huna ba ikaw nga dili ako makapakitabang sa akong amahan? Ug nga dili siya makapadala karon dayon og mga anghel nga labaw pa sa 12 ka panon. Mo'y tubag ni Hesus. Kung maghangyo siya sa iyang amahan, ipakanaog niya ang sobra kadaghan ng mga anghel. Nga daghan pagani sa mga nagdakop kaniya. Ug miingon si Hesus apan unsaon naman unya pagkatuman sa kasulatan nga mahitabo gayud kini sa ingon niini. Kung mo'y iyang buhaton, kung muhangyo siya sa amahan, dili mahitabo ug dili matuman ang daan niya gipang propesiya nga mahitabo gayud kini. Ug niadtong tungura si Hesus miingon sa panon sa katawhan, nanganhi ba kamo nga daw batok ug usa ka tulisan nga magdalaman kamo og mga espada ug mga puspos? Adlaw-adlaw akong maglingkod dito sa templo sa inyong atubangan nga nagtudlo ug wala ninyo ako dakpa dito. Apan nahitabo kining tanan aron matuman ang mga sinulat sa mga propeta. Kining tanan nga nahitabo dili aksidente, kay matud pa ni Hesus para matuman ang mga sinulat sa mga propeta. Unya mitalikod kaniya ang tanan nga mga tinun-an ug mipalayo sama sa gisulti ni Hesus sa iyang mga tinun-an nga maugyoy mahitabo. Nga misulti gani ang mga tinun-an nga bisan pa kung sa kamatayon dili gayud kami mubiya diha kanimo. Apan natuman ang gisulti ni Hesus. Sa ato pa ato ning balikon nga mga bersikulo, miabot silang Judas aron sa pagdakop kang Hesus. O giingnan ng daan ni Judas ang iyang mga kauban nga ang iyang halukan mo'y ilang dakpon. Atong timan-an mga igsuon nga gabi ina ug mahimo gid unta nga mudagan ug mulaya si Hesus gikan adtong nakaabot aron sa pagdakop kaniya. Apan unsa kaha, midagan ba si Hesus? Wala man. Wala gid mudagan si Hesus. Sinuon miduol sa mga mudakop kaniya. O gihalukan dayon ni Judas o gidakop sa mga sundalo si Hesus. Karnero sa Dios si Hesus ug wala siya laing tuyo. Gawas lamang sa paghalad sa iyang kaugalingon. Ang mga karnero alang sa paghalad
ug nagpakatawo si Hesus aron ihalad sa Dios, kay siya man ang insakto nga karniro nga ihalad. Diha sa sinulat ni Juan atong mabasa nga sa dihang nagpaila si Hesus sa mga mudakop kaniya, nangatumba silang tanan sa yuta. Dili sila makaharong sa Dios o kang Hesus, ug natumba sila o bakod na sad sila ug gidakop nila si Hesus. Ug ang kauban ni Hesus nga nabasa nato nga milanit sa iyang espada ug nagtigbas sa ulipon sa labang pangulong pari ug nagputol sa usa niyang dalunggan mao si Pedro. Apan gikuha ni Hesus ang dalunggan sa ulipon ug iyang giayo ug iyang gibadlong si Pedro. Giprangkan ni Hesus nga kung mao'y iyang tuyo ang paglayas, makapakitabang siya sa iyang amahan ug padad-an niya si Hesus ug daghan kaayong mga anghel. Apan dili paglayas ang tuyo ni Hesus. Kay mao hinuoy tuyo niya ang pagpakamatay alang sa atong mga sala. Ang mga propesiya nga gipasulat sa Dios mga igsuon sa iyang mga balaan nga mga propeta, kinahanglan nga tanan gayud matuman. Walay malabayan ang tanan nga daan ng gipapropesiya sa Dios agi sa mga propeta, kinahanglan gyud mahitabo ug matuman. Makasalig kita nga ang pulong sa Dios hingpit, balaan ug matuod kay natuman ang tanan gayud nga mga gipropesiya sa mga propeta mahitungod sa mahitabo kang Hesus. Maoy makapamatuod kanato nga tanan kamatuoran ang tibuok pulong sa Dios. Si Hesus nakaadto sa templo sa makadaghan nga panahon apan wala didto dakpa. Kay kinahanglan nga ang tanan nga kasulatan, ang tanan nga mga gipropesiya may tungod kaniya, matuman sa insakto gayud. Dili mapakyas. Kung unsa ang gipropesiya, maugyoy mahitabo. Mubasa kita sa Mateo Kapitulo 26, versikulo 57, katapusan niya pulong sa Dios nga atong basahon karon niya atong pagtuon. Ug ang mga dagdakop kang Hesus, midala kaniya. Ngadto kang Kaypas, ang labang pangulong pari, diin didto nagkatigom ang mga eskriba ug ang mga kadagkuan. Sa ato pa, si Hesus nga dinakop, gidala sa mga gwardya didto sa labang pangulong pari, kang Kaypas, ug didto naghulat ug nagkatigom ang mga eskriba sa Jusiyo ug Parasiyo ug ang mga katigulangan sa mga Hudiyo. Nasayod sila nga adto nga gabiuna, dakpon gyud si Hesus ug dalon sa ilang atubangan. Sa ato pa gidakop si Hesus sa tungang gabii ug gidala paingon sa balay ni Kaypas nga mao ang labawng pangulong pari. Ug didto nagulat kaniya ang mga eskriba, ang mga Parasiyo, ang mga Sadusiyo, ug ang mga kadagkuan sa mga Israelita. Kini silang tanan sakop sa ganganlan nga mga katigulangan sa mga Hudiyo. Gahulat sila sa pagdala kang Hesus dito kanila, kay silang tanan nakabalo nga dakpon si Hesus adto nga gabiuna. Ilang nabayran si Judas aron sa pagbudhi kang Hesus. Gahulat silang tanan nga puno ang ilang mga kasing-kasing sa ilang daotang plano sa pagsilot kang Hesus ug kamatayon nga walay kaluoy. Puno sila sa kaisog ug andam sa paghasmag kang Hesus tungod sa dako nilang kasina ug dako nilang pagdumot kaniya. Mga igsuon mo ilang plano. Sa sunod nato nga pagtuon atong mahimbaw-an ang mahitungod sa ilang paghusay kang Hesus. Usa ka tikas ug binuang nga husay kay gisabutan ng daan sa mga maghuhukom nga hukman si Hesus sa kamatayon. Bisan pa kung wala pa nila usaya si Hesus, bisan kung wala pa nila madakop si Hesus, daan sa ilang mga hunahuna nga si Hesus hukman sa kamatayon. Busa man tikas nga paagi kay daghan ang ilang gibuhat nga mga butang nga para lang si Hesus masilutan gid og kamatayon. Nagkuha gani sila mga saksi nga mga bakakon para lang nga si Hesus
mataral gayon sa hukom nga kamatayon. Mga igsuon, dinhira kita taman ug unta. Ang matag usa kaninyo nga gatan-aw ug maminaw niini nga episode. Ma-excited unta kamo sa pinaka-importante nga buhaton ni Hesus para sa atong kaluwasan. Ug unta ang tanan makahinumdum sa kun unsa ang gibuhat ni Hesus para kanimo ug para kanato. Dinhi nga panahona nga maogoy iyang gianhi sa kalibutan ang pagluwas kanimo ug ang pagluwas kanako. Ang pagkuha sa imong sala para lang nga dili kita masilutan inig abot sa pagsilot sa Dios sa kalibutan. Salamat